Ready? 1, 2, 3, go! So after sa Lantawan, gisuri ko niya diri sa ang lugar sa mong probinsya diri, naay kaliguan nga sapa nga nindot kayo ba. Naog ta. So, atong ibutang ang kamera dito, mangita tag nindot nga angle para nindot ang kuha. So, mao ni siya mo adiri guys. Mao ni siya mo adiri, perting tugnawas tubig. Then walay entrance. Then nara mo mapalitan kay na may tindahan dito sa gawas sa parkinganan ay parkinganan dito. Kato akong gilakwan ganina. Ay parkinganan dito. Pwede ra mo mapalit ito kung sa inyong kinahanglan. Then pwede sa magsugba-sugba diri. Pero kailangan be responsible sa kay dito sa kay kung ibili nimo yung basura diyan. Loy kayong local diri ba? Dapat tagaan ni may mong time. Tagaan ni mong time imong kaugalingon nga mulaag ka. Ay sig panarbaho. Kay ngano maka-stress na, makatiguang. Laag pud uy. Di mo nagapundo diha. Beauty no so napay mga cottage dito. Actually napay mga cottage dito, daghang cottage dito din sa ubos, napay kaliguanan. Then kaning saluyon ako kana siya diha napag yun ay kaliguanan dito nga pwede ka kalayat-layat, pwede ka kambak-ambak, taas kayo, then murag lapad-lapad sa dito. So among suwayan siguro kadto dito ron. Suwayan namo kadto ko para ipakita namo sa inyo kung sagi kuan ito ba, kung sagi tsura sa lugar ba. Mao ni ang dagway sa ibabaw, nindot sa guys kay ngano naagyo siya gihimo nila nga murag kuan ba, lalom-lalom nga kaliguanan. So wala na kay pa-take og video diri kay padong lubat akong kamera. So naisa siya diri sa ubos guys kay naa say murag swimming pool nga gibuhat nila diri.